atong tawagon ang ikaduha nga speaker. It is the man of God. Walay lain si Brother Hilario. Salamat bro sa imong pagpaila sa among MC. Salamat kayo no. Og sa akong nga kauban nga naa diri. Sa di pa nako magsugod aming hapon day dinhi sa tanan nga diha dinhi sa Cogon Market. Salamat kay sa Ginoo nga gapadayon gyapon ang panginabuhi dinhi. Mga igsoon, ang akong tema karon bahin sa larawan. Kay kani manggong larawan kontrobersyal kaayo. Wala mamimuanhi dinhi aron pag kanang pagpangdaot, pagpang-away. Ang amo lang kamatuoran lang, manginaot lang ko sa uban nga mga sikta nga mo kuan na po sila, maminaw lang po sila. O tinuod ba niya mong gipadayag diri or kuan ba? Kay ang atong mga igsoon nga mga dili katoliko, mga protestante, supak magid sila aning larawan. Kay ang katoliko nagsimba og Dios-Dios, mga larawan sa Dios-Dios. Unya, mogamit ganis lagbir sa Biblia. Mao ni akong hatagan og katinawan mga higala, mga igsoon. Una nilang pagsupak ang tanan nga larawan sa Dios, paggidili, paghimo ug pagyukbo atubangan nila kay ang Dios abubuan. Exodo 23:5. Mauna mga higala, mga igsuon, may una nilang pagsupak sa atong mga igsuon nga mga protestante. Sa dili pa ni nako tubagon, ako ning basahon ang tanan nilang mga pagsupak. Kay para nga matinawan gid ang uban, kung tinuod ba gyud nga ang Katoliko nagsimba og mga larawan sa Dios-Dios, niya pailain bisan ang larawan sa lalaki o babay gidili sa Ginoo. Deuteronomio 16:19. Gisaway usab nila ang pagpresisyon sa ilang mga larawan. Mao lagi na kay usahay lagi kani atong kuan magpresisyon ra bata pareha ning nasa Nazareno. Mao ni para matinawan mo karon, tiwason na nakogbasang ilang pagpangsupak. Diya pailain, nahimo silang buang-buang sama sa ilang larawan. Dunay mata, dili makakita, dunay dalunggan, dili makadungog, ug dunay kamot ug mga tiil, dili makalihok, mga higala, mga igsuon. Lain pa, ang pagka-Dios dili kabuhatag larawan nga hinimo sa kabatid sa tao. Buhat 17:19-29. Ang Dios nga dili mamatay gibuhatag larawan sa samagdagway sa tao, sila gitugyan sa Dios ngadto sa daotang binuhatan ug kinaiya. Ang tigsimba og mga Dios dili makasulod sa langit. 1 Corinto 6:9. Mao ni mga higala nga hadlok in tao ning mga igsuon nato nga mga inosenteng Katoliko. Kay masangyawan lagi sa sayop nga mga pagsangyaw sa mga igsuon nato nga mga dili Katoliko. Diya pelain, ang nagsimba og larawan itambog sa linaw nga kalayo ug asupli. Ay mao na perting hadlok ka in tao sa among mga igsuong mga Katoliko. Kay isyon nga nagitambog ka sa linaw nga kalayo ug asupli nya sa gibasa na unahan mingon nga dili ang Dios magsimba og larawan. Mao in tao na hadlok in tao nangambak sa laing pagtulun-an ng atong mga igsuong mga Katoliko nga mga inosente. Kay ngila ra pod nga duolon kani ra man sang mga Katoliko in taon nga mga wa pod in taon magtuon sa Biblia. Di ang tubag mga higala, mga igsuon, para mahatagan o katinawan ang tanan. Ang tubag, ang Dios
mao ang nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Maayong balita Biblia 1 Korinto 8:4. Unsay giingon diha? Ang Dios nagrepresentar sa mga butang nga dili tinuod. Klaro ha? Kinsa man ning mga Dios? Ani arang mga Dios, mga higala, mga igsuon. Ang mga Dios mauni sila si Camus, Milcom, Astaroth, ang Dios. Ang Dios nga babay, uno Hari 11:33, si Baal, si Nebo, ang ilang mga Dios kun bakak nga bathala. Isayas 46:16. Kinsa diining mga Dios ay mao ni sila si Camus, Milcom, Astaroth, ug si Nebo, ug si Baal. Unya pangutana naabalis Katoliko nga simbahan bisag suruyon ninyo dinhi sa katedral sa Nazareno, tanang simbahan dinhi dili ninyo makitang mga larawan nga mga Dios. Mga higala, mga igsuon, ang tao magud in taon nga wa masayod sa kamotuoran, pulong pa sa akong amigo alay repeated become true assurance. Mo na iingon sa akong amigo nga kung bakak balik-balikon gani mahimo ng tinuod sa mga tao nga masayod sa kamatuoran. Kay ang Dios ang dapat unta nila nga pamukon ilang pangsunugon kaning mga larawan nga gisgutan dinis Biblia, kani si Baal, si Camus, si Milcom, si Astaroth ug si Nebo. Maunta ni ilang pagsunugon pangbukon. Ang nakasayop nila kay ang ilang pangsunugon pangbukon kani mga larawan ni Mama Mary ug kani among mga santos, mga balaan nga naa diya simbahan. Maunay nakasayop nila mga higala, mga igsuon. Kay dili na mabasa sa Biblia nga naa ba diya si Mama Mary nga Dios. Hasta na among mga santos diya. Ang nakasayop na nila kay mo isgot ganig larawan sa atong mga igsuon nga mga dili Katoliko, Dios na dayon. Kaning uban sa natong mga sikta nga nagwan pag makakitag larawan Dios na. Kay ang giingon sa Dios, ang ilang giila nga mga laraw na'y gidili, dunay gitugot sa Dios. Naabay mabasa? Apan ang Dios nagpabuhat usab og larawan nga sagrado sama sa kirubin nga ibutang sa masigkakilid sa altar aron pagpaila sa pagkaanaa sa Dios o dapit nga timaan sa pagkabalaan. Ay klaro kayo mga higala, mga igsuon, mana di ay larawan. So meaning dili tanang larawan gidili. Ang naka problema ni atong mga igsuon nga mga dili Katoliko, allergic kay sa larawan. Unya di sila mutog larawan, nya ilang larawan na Facebook. Ay naunsa mutuo nya pastil lang Ginoo ko, pasayloon lang ni sila nga kaniliging gahimo-himo sa ingon na tao nga biktima ng mga igsuon, mga Katoliko, nga mga inosente. Niya pailay no? Ang mga nililok nga larawan nga dayan-dayan sa templo. 2 Kronikas 3:1 sa Dios may larawan usab sa dagway sa tao nga balaan. Tanawa lagi naam day larawan dili niya ako Ezekiel 41:18-19 na ay larawan ang templo o simbahan
si Osias gisugo sa Dios sa paglumpag sa tanang Dios apan wala niya iapil ang monumento sa balaan nga tao sa Huda, wala niya ipaguba sanglit dili man kini Dios Hari 23 15-19 mga igsuon. May larawan usab nga nililok nga tumbaga nga gipahimo ang Dios ug maayo ang tanang hipaakan niini sa bitin mo tan-aw sa maong larawan. 2 Hari 18:4 gipaputol-putol sa Dios ang maong larawan dihang gisayok pag-ila sa mga tao. Numeros 21:7. Kung mag-ampo kamo, magatubang kamo sa altar sa Jerusalem. Ang maong altar adunay larawan sa kirubin. Exodo 25. Exodo 25, 18, 19. Si Josue nagampo nga nagatubang mihapa atubangan sa maong larawan kung altar nga dunay larawan sa kirubin. Mga higala, mga igsuon, kung magampo di ay ta, si Josue sulugoon sa Dios. Kita di ay kung magampo og sulugoon ka sa Dios o nagsunod ka sa Dios, kung magampo ta magatubang dito sa altar na ay larawan, mihapa, miyukbo. Pangutana kaniya atong mga igsuon nga mga dili Katoliko, ang ilang simbahan naa pay larawan. Makita nimo mga higala, mga igsuon, dili makakitag larawan sa ilang simbahan, pero ang gingon sa Biblia, magampo ka, magatubang sa larawan. Pasayloon lang ko. Kanang inyong simbahan, dili na matawag og simbahan, sinihan. Kaya wa may mga larawan. Ang gingon sa Biblia, kung magampo, magatubang maglarawan. Unya ka na inyong simbahan, wa may larawan. Amasay pa nagsinihan o dili ba budiga sa kupras. Sorry lang kayo, nagsulti lang gigos tinuod, sumala din sa kasulatan. Kay maingon nga si Moises nagpatindog og larawan sa kamingawan. Si Jesus patindogon usab sa samang paagi, buhatan usab siya larawan si Jesus. Juan 3:14. Si Jesus wala magpasipala og larawan, gipakita siya sa larawan ni Caesar. Siya miingon, ihatag ang kang Caesar, ihatag usab ang iya sa Dios. Tanawara unsay giningon sa ni Kristo, Ginoong Hesus, nagrespeto siya sa larawan. Ihatag ang kang Caesar, kay gipakitaan sa larawan sa mga Hudiyo. Mo to giingnan siya nga ihatag ang Caesar, ihatag sa sang Dios. Pero kani atong mga igsuon nga mga dili Katoliko, ang ilang Hesus Kristo di man kamao mo respeto og larawan. Ang Kristo sa Katoliko, si Jesus Kristo sa Katoliko, kamao mo respeto og larawan. Pero kaning atong mga igsuon nga mga dili Katoliko, ang ilang Kristo nagsugo og dili sila mo respeto og larawan, ila mangganing pagsunugon, pangbukod. Unsa may tawag na to ana? Kaya among Kristo dinhi sa Katoliko na may inahan. Pero kana ilang Kristo walay inahan. Basig Kristo na sa bulangan, mga higala, mga igsuon. Padayon ta. Gibilin sa lubnganan
ni Jesus ang panapton diin may marka ang larawan sa iyang naong mao kini ang gitawad og Holy Shroud. Mao tong larawan nga panapton nga gibili ni Jesus pagdaing pagkabanhaw niya. Gisgutan usab ni San Pablo ang larawan sa kirubin sa bag-ong tugon apan paghatag na kini sa bag-ong kahulugan maayong balita Hebreo 9:11. Brad, mayo nga pon. Unya rang pangutana brad og nay pangutana. Gibilin ang kahulugan tahuron usab ang maong larawan may mihikap walay katungod namatay kini o gipresisyon ang maong larawan sa kirubin uban sa arka nga may tugon ang titik sa pulong sa Dios. Larawan usab nga makita sa dili makita nga pulong sa Dios busa nagatuo sa Biblia, nagatuo ni ingon nga larawan nga dili makita sa Dios. Si Kristo mao ang larawan sa Dios nga dili makita, Kolosas 1:15. Ang silutan sa Dios mao ang nagsimba og larawan nga mga Dios ang larawan sa Katoliko dili Dios mga higala mga igsuon. 1 Corinto 6:9. Kanang giingon nga larawan sa mga balaan nga gisimba sa mga Katoliko. Sa mga Katoliko ang buot pasabot niya na mao ang pagtahod mga higala mga igsuon. Unsay giingon? Kana among giri butang diha sa among simbahan sa among templo ang pagrespeto na sa mga butang balaan. Unsa may giingon sa Kaalam 6:10 kining mga butang balaan ug kini inyong tagdon sa paagi nga balaan kamo mismo isipon nga balaan kung makabaton kamo niining pagtulon ana makahimo kamo sa pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom mga higala mga igsuon. Unsay gingon sa Biblia? Kung inyo ning tagdon kaning mga balaan makahimo mo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Awa mo mahadlok siguro kay layo pa man, mao lagi na inyong una-una, pero mangandam lang mo. Apan ang simba nga giila nga sila mga larawan sa Dios nga nagampo kita sa gilarawanan dili ngadto sa larawan. Mga higala mga igsuon mao lagi na giingon lagi nila nga mao lagi nag-ampos larawan pagkadakong sayop ninyo mga higala mga igsuon among mga dili Katoliko. Kay wa man mi nag-ampos larawan, nag-ampo mi amahan namo naakas langit pagdaygo nang imong ngalan. Wa mi magingon nag-ampo mi des ribulto, nag-ampo bis larawan. Nag-ampo mi amahan namo naakas sa langit pagdaygo imong ngalan. Mateo 6:9 mga higala mga igsuon aron mo masayod kung naamoy Biblia basaha. O dinhin na lang ko kutob mayong hapon pag-usap. Daghang salamat. Dinhin lang ko kutob. Amen. Thank you Lord. Glory to God.